May buta nga albularyo, mananambal sa among baryo. Bisan tuod siya buutan, usahay pa'y pagkapilya ko. Tanang sakit iyang tambalan, bisan pa og maing kanto. Ang uban kanila nga ayo, ang uban usab maminteryo. Tunay babaeng masakiton, gitambalan niyag orasyon. Ang albularyong mapahiyumon, mihapuhap sa sakit sa puston. Ang babay sabdi ay alisto, nanagang og dayong panapo. Ay kon mohikap ang butang nga albularyo, basig mahikapan ang dili mao. La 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 la, usa siya ka albularyong buta. La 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 la, motambal nga magpiyong ang mata. Dihay bayot galisod paglihok, nakreklamos hubang sa ilok. Sa albularyo iyang gipakumot, aron kuno muboto mukipot. Dako ang iyang pasalamat, kay minhiyos wa na magngot-ngot. Apan paglingkod siya nahiolbot, laing hubag mitubo sa iyang lubot. La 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 la, usa siya ka albularyong buta. La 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 la, motambal nga magpiyong ang mata. May lalaki grabe ang diferensya, nakatulon kunog kutsara. Nagsiga na lang ang mata, panagsana lang mo ginhawa. Itambagan silas albularyo, ipauli dayon sa ilaha. Inigabot kuno dayon pahigdaa, moskitero hiog tabla. La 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 la, usa siya ka albularyong buta. La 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 la, motambal nga magpiyong ang mata. La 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 la, usa siya ka albularyong buta. La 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 la, motambal nga magpiyong ang mata.